Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 6 sa bulan sa Pebrero tuig 2022. Karon ang ikalima nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 11. Usa ka adlaw ni ana, nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Gennesaret samtang ang mga tao nagpunsisok kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Didto sa daplin sa lanaw nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Misakay si Jesus sa usa ni ining sakayan nga iya ni Simon ug gihangyo niya si Simon sa pagtulod ni ini og jutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan o gitudluan niya ang mga tao. Sa nakahuma na siyag pagpanudlo, giingna niya si Simon. Palawod kamo og itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Si Simon mitubag, magtutudlo, tibuok gabi kaming nangisda og wala gayud kami nakuha. Apan kay sugo manimo, akong itaktak ang akong pukot. Ilang gitaktak ang mga pukot ug daghan gayud kayong isda ang ilang nakuha ug tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban didto sa laing sakayan aron moduol ug mutabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban ug ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan ug tungod niini hapit na sila malunod. Sa pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa tubangan ni Jesus ug mingon, "Palayo ka nako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala kaayo siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo ug kauban ni Simon. Ug miingon si Jesus kang Simon, "Ayaw kahadlok, sukad karon managat ka na og mga tao." Og sa nadala na nila ang mga sakayan ngadto sa baybayon, gibiyaan nila ang tanan og misunod sila kang Jesus. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.